Ay, bisag, watay ilis. Sa mga maestrohan niya ay. Ako manggani, wag magka-ballpen gani. Bisag na ay, virus. Nay, sige magklase. Pero why, may buot. Tingnan. Magklase lang yapon ka, sir. Bisag na corona. Di mo magsigreklamo kay para raman gusto mo makapasad dili. Sigreklamo. Unsa ni style ni mo, sir, nga magklase ta bisag na COVID. Suspended magklase, sir. Quarantine sir, para makatay sa mga eskwelahan sir. Di mo magsigreklamo ba? Di man ta magklase, online class gyapon taron kay para sa safety stand gi-adni lang ta mo dire kay wa man ka mo'y mga signal para makuha ninyo kung unsay kuan. Mag-research mo, tulo ra man ni kabuok. Primero, how to stop COVID. Oh, paano na to ni masugpo unsa atong buhaton, unsa ang mga pamaagi nga mas ikamaayo sa toa. Roberto, why the COVID is powerful? Nganong powerful siya? Di na to makit-an, mukalit na lang abot sa toa nga mga sakit. So number 3, describe ko ninyo. Describe me 1,000 sentence. 1,000 sentence describe me. So mora ning tulong. Pwede na mo makauli. Gina. Sige, sir. Abi man ko na ako magklase ta. Lahat kayo. Salamat, sir. Salamat. So hi guys, kumusta naman no? So, ningaw yung kayo ron stay at home nang mo fermentation. Shout out na kay Cheska Francisco LPT, teacher ni siya nga grabe yun ni siya ka bright yun. O kay Kuya RJ sa Bandal Channel, shout out kay Aming. And kay The Big Dwarf, shout out yo pre. Kumusta? Then kanalang sa please subscribe tayo sa akong bagong YouTube channel, Boy Atang Vlogs. Thank you kayo. Ug sa akong mga kauban karon nga nag-participate palayo mo ba kay nay social distancing? Palayo. Kanalang guys, thank you and God bless, more power. Bye.